Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Doon na kita'y pangutana dinhi nga gikan ni Eric nga nagtrabaho ug nahiluna sa Greymouth area sa New Zealand. Kanang Greymouth area nindot na nga dapit na sa south sa New Zealand. Matud pa niya, attorney, ayaw lagbasaha ang akong apelyido. Nagkita na kita niadtong usa sa imuhang mga gitambungan nga tigom. Murag nahinumdum ko nimo, Eric. Mahitungod kini sa akong amigo attorney. Gipasakahan siyang sexual assault. Ug ang akong pangutana, attorney, kung mapriso ba siya, nga wa man niya hilabti. Na kanang imong pangutana, delikado kayo na, Eric. Kay mura atong giugom ang panghuna-huna sa hustisya. Unang pangartiyo, mao nga ang hukom ipakanaog lamang sa huwes o maghuhukom. Kining ato mga opinion lamang. Pero atong tugkaron kanang imong pangutana sa atong yano lang nga pagpanabot. Kanang pulong wa hilabti, kanang giingon nga hilabot. Ang tradisyonal ni ana nga kahulugan mao kadtong sexual intercourse. Ug ang sexual intercourse sa hubad sa ato ang Binisaya, malagmit nga duol nga hubad mao ang haso-haso. Dili lang nato nahubaron sa binastos nga paagi, pero doon ay haso-haso diha kanang sexual intercourse. O ang tubag sa imong pangutana nagbase sa panabot sa mga pulong. Akong gustong masabtan nimo og sa imong amigo na ang balaod sa New Zealand mahitungod sa sexual assault. Kining sexual assault ug hubaron tanis Binisaya mao ni ang ulag ng pagpangahas. Kining sexual assault usab na sa balaod, tiud-tiud na. Murag didto pati nga limong duha sa imong amigo nagkapay-kapay sa duyan. Mga higayon na giusab balaod ug wala na mo gamit sa pulong sexual intercourse. Ang haso-haso sa unang balaod kinahanglanon ang haso-haso apan sa dihang giusab na ang balaod wa na mo gamit sa pulong intercourse kundili sexual connection na. Unsa may buot ipasabot kung giusab na ang balaod? Buot ipasabot nga wa na kinahanglana ang haso-haso aron mapanubag ka sa asunto nga sexual assault. Dugay na to, karaan na tong balaod nga kinahanglanon ng mga butanga. Sa bag-ong balaod, saghid lamang sa panit, sigo na aron mapanubag ka alang sa sexual assault. Basta, aduna lay lawas nung kaulag nga mapruiba sa prosekusyon. Na, saghid sa panit, buot bang ipasabot nga kinahanglanon nga ang panit lamang ug ang panit magbangga? Wa kinahanglan na, Eric. Ang panit ug panit nga magsaghid mamahimo siyang mapasakahan og asunto sa sexual assault. Pero kung ang panit magsaghid sa laing butang, sama ron niya ng mga plastic or mga kahoy or bisan unsang mga butang,
nga gihimo nimong pamaagi sa pagpalusot sa usa ka ulagnong kahimtang igo na nga ang asunto mo saka. Karon, balik tas imong pangutana. Kung mapriso ba ang ako ang amigo, ang tubag, mamahimo siyang mapriso, kay mamahimo man siyang pasakahan og asunto. Base sa iyahang kahimtang nga dihay kaulag or dihay saghid sa panit o sa bisan unsang butang. Wa kinahanglan nga iyang mahilabtan sa karaan nga pulo nga intercourse nga doon nagihaso-haso dinhi sa New Zealand o sa mga Commonwealth nga mga nasod. Sayon ra kayo nang iprueba sa prosekusyon kay duha lamang ka elemento kadto mao na imong pasis padong sa bilangguan. Una nila iprueba ang actus reus, ikaduha mao ang mens rea. Giunsa nimo pagbuhat ug ang kahimtang sa imong pangisip sa panahon nga imo nang gibuhat. Ihang dapita, sigurado na nga makabiyahe gayon ang akusado paingon dito sa bilangguan. Daghang salamat sa imong pagnunot sa ato ang sayranan sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. O nang hinaot ako nga adunay lamdag kini kanimo ug sa imong higala. Pahibaw lamang ako kung nagkinahanglan kamo sa akong tabang kung panahon nga taralon na siya sukmanan. Mahimo akong musuporta pinaagi sa moral support or sa bisan unsang klase sa support nga inyohang kinahanglanon. O kining tanan akong gipasalamatan diha sa inyong padayon nga pagnunot. Daghang salamat. Kini si Dr. Paul Alforque moingon hangtod sa sunod higayon.